sa uban yano lang nga trabaho. Apan kung gihatag niini ang iyang kasing-kasing sa serbisyo, ang ayan lang nga ilhon ang binuhatan. Kini ang gitutukan sa report ni Femery Dumabok. Upat ka tuig nang nanerbisyo si Police si Patrolman Michael Aguilar o karon warrant server sa Talisay City Police Station. Wa siya magtuo nga karong adlaw, madawat niyang ikaduhang pasidungog sa iyang panerbisyo. Napili siyang Best Police Non-Commissioned Officer o PNCO for the week sa Talisay City Police Station. Human nahimong instrumento sa pagpasurrender sa usa ka top most wanted sa dakbayan sa niaging semana. Amora tong gibuhat unsay among tasking isip warrant server. Pasalamat mig dako nga na-recognize mi ni sir sa among gibuhat nga pagpaningkamot. Gipasabot sa ilang hepe nga subli nilang gihimo ang pag-ila sa mga kalampusan sa matag pulis. Bisan sa yano, pamaagi kini aron paghatag nila og kadasig nga mas maningkamot pa sa pagpalambo sa ilang panerbisyo. Usa kini sa ilang paagi sa internal cleansing nga dili lang kutob sa pagbadlong apan sa pag-ilaw sab sa nahimo sa matag usa ka sakop. Ang atong gusto, ma-recognize nato ang atong mga police nga nagtrabaho silently. Sometimes, kining atong mga police, ma-left out sila. No? And we want to let them realize that we value. Lakip sa ni pasidungog kang Aguilar ang opisyal sa City Advisory Council. It's more on moral booster, no, than prevention. Ninot man jud kay na ang feeling ma-acknowledge sa unsa ato mga daghan kini silang nabuhat na wala ma-record. Diha silang pagpamuli silang giangkon nga di sila perpekto. Apan, pinagi sa pagtinabangay o kooperasyon sa publiko, mahatag ang tinuoray nga serbisyo. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.